Hi guys! Welcome po ulit dito sa aking TV. Ayan. Dumating na kami dito sa... Hello! Ayan yung ano ko. Anakin. Namamansin sa akin. Yan. Matapos ang dinaanan naming mga putikan dahil sa walang tigil na ulan. Kasi may bagyong Lani at signal number 1 kami dito. Malakas ang ulan. Titila din ng kunti naman. Ayan. Lapok, dangog, gagamang giaglian. Pero sa wakas narating rin namin ang bahay na dito kami mamakals. Kasi birthday ni Nanay Sisa at ni Manang Lorita. May handa. Ang handa nila ay lechon. Napaka-crisping lechon. Ayan, pati aso namin mamamakals. At saka yung mga bisita nila, oh. Yan, naghahantay na yan, mga yan. Welcome dito sa bahay. Kahit hindi ako pinapasok, ako'y papasok talaga. Ayan si Manong. Hi Manong. Mag-pismas ta kay for safety protocols. Ayan yung bahay nila. Pasok na ako. Hello, mayong buntag. Habag tagbayan. Ngit-ngit man, pero madarag smile. Ayan, yung mga ayong buntag. Happy birthday, Nanay. Happy birthday. Happy birthday, Pud. Ayan, si Nanay. Mag-hi ka. Ingna, salamat. Hi, salamat. Sa ika. Kapila ni mong birthday? Utsintay City. Oh. Ingna, salamat. Salamat sa Utsintay City kay nakaabot pa ko. Oh, nakabunus ka no? Sige. Ayan. Sana'y marami tayong viewers. May pabalon pa, oh. Ayan. Kaya nagituwad kami ari lang. Nganong nagtuwad man mo? Daslita. Nasimino bagong ligo. Busy mo? Nagsuot si jag soft drink sa freezer. Tahan natin dito. Wow, man di ay patarpulin. Pabalon lang. Nag-brown out man gud ang kuan. Tigbilan ng tanan. Out bitaw. Oh, naapay brown out. Okay, brown out. Ayan yung lechon, oh, nakabalot pa yan. Saka yung cake na Goldilocks, ang siyang pinunta ko talaga yan dito. Kasi gusto kong kumain sa cake. Hala, sige, hubaran mo na yan. Wali ka, magbabay ka. Magbabay. Mag-hi ka, dali. Sama na. Hi, mama. Where are you? Bakit mo ako iniwan? Sige. Kausapin mo. Cellphone. Oh. Taratas. Mag-a-unbox tayo ngayon ng cake. Wasag. Mira ni kuan ka bunting ko pala. Di ba din na mabila? Di. Ano pigla ko? Di gi kuan nga lagi pijipos ka bom sa layo gat arian. Dai. Iba ka hain. Gunting dai, gunting dai. Dai, gunting. Pwede pag kutsilyo ra, day. Wasa. Oh, doon naman this early. Ni-bless na. Awa pa ka mo bless na, ha? Abi mag ni-bless na ko.
Aw karon pa di ko ning abot. Kaluy-an sa Ginoo. Og diing nag-bless, tapos gawas. Og diing nag Ha? Wa ka kita? So adit gawas at tukaw. Si Jaad to. Ha? Oh, ganggangan wa Nadias gawas. Wa ka kahibaw? Ambot. Sa di pangaji ani lip. Lip. Magmap magud ko. Unsay pangaji ani? Unsay pangajian? Ay, dipon jud ay. Unsay mong gisakyan ani? Ano ni son? Agyo ni son gahapon. Sila ra nas pero 67 na 54. Happy 67th birthday Manang Lorita. Ayan. Masarap ang cake. Ade form ang kilid. Ublong ni. 78 na nasisa. 78. 87. Hi Manang, happy birthday. Halika. Halika dito. Ali ka dito wa pa ko Ayan ang birthday girl. ginanay. Mana? Hindi ro magkuat. Hospital. Tas gawas Kinsa may nabilin? si ate. Alas lugi ka dilo mo tuwa muani. Dali man Ningon man tuwa. Punta tayo dito sa kusina nila. Sikila, ay sikila. Umaligo mo dadaan na pud ko. Igo ka lagi kandadaan. Ano tas kusina kay diag mga gwapang kusinira dari atong tanawan ni ilang gipangluto. Magunsa ni ilang mga gipangluto ni ay of course fried chicken. Bisaya nga fried chicken bisang gudi. Hello. Mo ni porma sa ilang kusina ani. Na si Ate Beke, si Inse, si Ate Beke, si Inse. Moingo ba kita? Dewan good na to. Kare. Vlog ko. Nagluto sila og isa. Mo lagi na ag fried chicken. Maikag mo sa giluto nga fried chicken kay Bisaya na. Bisayang manok. Bisaya kay di man mag in English. Hala, ag dugo-dugoon mo pa man di ay maluto. Ipawahin eh. Sayang ang pinunta ko dito. Gusto kong kumain ng dugo-dugo. Kabako ani. Kapabakan, dito ko kanan. Adlaw sa na, mag-ilis na bitaw ko. Wa pa gali ko panuglay. Ikaw, kumusta ka? Nadawat na nimog isang sako? Kumana. Ha? Kumana na pa da na Apa? gaban. Di apa dari wa. Oh, ing nadali dari asa ba? Hama lo hama. Ing na hay marid. Hama. Adto tato ta. Kanang lami ang tagnaon. Ure sa mo. Buang-buang sa paglamig ti ko. Ote. Ilabay sa bebe. Happy sa. 87th Ilabay sa. birthday, Nanay Sisa. Sugo. Ilabay ito. Jilo. Dapapin. Lingkod ato ka. Kuha na. Na lingkod. Hama na de Briana. Wa. Oh, ing na. Hama berpe man. Wa lagi. Mutanaw ra to ana. Ing na ba? Hello, bye. Unsay imong mensahe? Happy birthday. Diyan ako na. Nanok ko na makaw ko arete. Kamusta? Diyan Why pe. pa?
magtubag din. Di lagi mo tubag kay video raman eh. Mutanaw ra si Ja, sige Di ana ko dari pe, namakal. Anda. Daghang salamat pe. Na ako'y gihatag ni mong pinaskuhan. Kuasa ni Day. Nakabuntaw sa padpe, ka nakabaylo-baylo ng taong kubuga. Salamat ha. Ay mo kong apilan. Lisod ang taong ko dari. Apay magdi pa dari kay. Ay, baw. Walang nga ko kipalit ang tablitas. Walang paspalang pada kwarta ka. Palit, anak. Ning kamot pa kung kita kwarta. Palit ang tablitas. Ang betul tablitas min dinas. Ano paspalang pada. Ngano mo naman Nasakit lagi. Ay. Nasakit paspalang. Mana ko pada di. Goodness. Wa na karon si manawan na sila katumar wa ko kwarta hala. Sa una Wala wala. ko kwarta. Ang gilak mo gani ko kay ano ko kuha ko ito. Sa makanadi mo mo ko kwarta nga magnulis ko. Na pa din ano mo ko wato Carmen na manas Carmen tabitas. Sa kabuan na nakil kanang ko tablet 600 ka pen. Kung ako tablet kapit 900 na isa ka. Kain ta kabuok. Nam ko tablet 600 na ka pen. O pa mo ko kwarta sa buko kwarta. Nung nay panapi ito na naglingkod ng kuha. Ah, gagalisin ito ko. Ano ito ko? Mar. Istoryahin sila ing nga sinong peryong mga na panapit kay naansa. Ang sakit. Pero yung naman guwag lingkod. Huwag mo init. Markaw-lakaw ng nakan. Kasi marti di na markaw-lakaw. Sakit na. Wala na pagkatumalag. Tablitas ko ito kwarta. Nasila ng taon. Oh, haman. Oh, na punja maura to imong istorya. Mura man to. Salamat, pay. Oh, nakabalisod ko, pay. Naman, wala man. Ha? Wa. Anak. Vlog ra ni. Salamat, pay. Kamalisin to ko kwarta. Di ka na smartsi. Wala na tablitas. Bawas akong ipalit. Mas palang pada kwarta. Nakaputol-putol na. No, si Mana na ako katumaron. Wala na, luja naman. Luja naman, smartsi. Wala gyud. Bawa. Hilak na ganito. Sahay. Sa no, hindi ko kapalit. Pag manulis ko. Hindi ko kapalit. Tagpila man din magastuhan ang isang tambal. 600 kapin. 600 ang isa ka buwan. Oo. Isa ka buwan na isang Sa tambal. kabuan. Nama ko tablet. Nagway tablet ka. Ano man tablet? Kanang discount sa senior. Ah, Nama ko tablet. 605 ra. Wa ko tablet. 900 kapin. 600. Wa, ra. medyo po ko kwarta. Sige na raman. Pilay ka pin? 605. 605. Wa na ko kapalit. Hilak naman ako sa kwarta. Bintahan tag maka 605 ko kay kang tagaan kay arong isang buwan inom. Wala yung kwarta ko. Ibuas sa pagkumaylo. Ito kabaylukan. Madong nagitagaan ko maripid. Bugas na. Nagdipangilis na naman. Nakahan kong baylo. Padanay na bilin. Ang ako magdaan. Bugat man. Ipadara pa na doon. Bawa asa ko maylo. Bugas. Aw kwarta. Hindi ko kabayluhan. Mga kanati. Pasagdi na naman ko nanay. Kaya magpamulis. Hindi naman ko nanay ko kwarta. Kung mamugas ka sa mga kay panapin, magkonsala ka. At palang mo, taga na sakit man. Paano mas kapalinda? Saan magkanaan? Hani man po yung sakit ni Palang. Wapon mag-istorya ka sa sakit. Hindi lang, lagi ko kay nakatumbas na mana na. Wala na ito kwarta. Sinilo? Alabaw po, Neil, sige mo pangaduan, may nabag, walang pira, may nabag, yung mga niko yun na palit, bugas na rin. Motoy kas ano magdati smart je. Doy taga eto ko pati sid ano do naluda na ko ano wa may pamalit sinan. Itagaan si nil magic 500 ako si kel. Nga. Waan pa nag sid anida. Gapay ra man paghihatag. Lugos pa din kel. Mugos si Maji. Ito ta sa ni. Diba? Sigwa pangawatan pas nilo. Buwa mo ng trabaho. Badi nga pa di magkasalingan. Badi ka to nagpalang. Wa pa masakit. Nagaan dyan ko. So anong kong tawag kan inga naman di na sa pinansakit. Yung kwarta di. Pamalit pa kong tambaw ni dyan. Ang mga pulis. Pulis na nga wampay kwarta pa lang. Ang sakit man dyan. Na kumutawag.
Hindi nga mas mayat nga di sa lamuatag kay nasakit. Ang nga pagsan. Isip ko mamagas ko. Baliban na ito din ama tag maintenance. Kapirap na ko senior, mapuko ka tiyo. Hapit na yung payout po. Mapuko ka bayluan. Saan na wag mo gugul ka palit maintenance. Wala, si mana na wag ka palit. Kukbay tambaw pa lang. Aw, ni imagine. Ina ba mag-ampo na kung sino una yun. Tapos na may maintenance. Wala, si mana na wag ka tuman. Kato na naman yung patumana. Adyo pa im na lagi tubig katurang nilaga ba nga kuan. Nilaga na lang magkana. Hani may isang kuan kanang sibunga mo. Nilaga. Ang isang pagkaon dyan sudan ang sama. Wah, garisodan karon gari gawa ko kapalit lagi. Wah, kapir to yung sa buntag. Kape, Nescafe. Katong na ko mo nang sudan. Ure masipay asin ug luyo aron. Ay, usod suka og luya nang isa tuwa. Kapalit ang mo manulis ko. Mukaon makaha. Mukha ka nung ginagmay, pero ang gusto ko ka. Madam kan ka kaon naglay sa kirwa. Katay. Palit og sudan. Ang sama ko. Wapay panapay sa peryo na lang. Linggo ng gawas sa ama. Ang mga ipon-ulong kasakitan sa ama na. Ako rin na ning kamot. Dilak ngani ko sa. Ang natay nga nito kinaham. Bijaan sila kin. Adyo pag ngana masamot na noon ang gaba ana madud ka mo mag Bijaan na ato ko po Diyos kagawasan din naman na uli. Na. Kapoy ko ninyo. Hindi abot sa ama. Gikan ko na mo in taon. Wala ka gini uli ko das. Labado hapon nga agang labon ng gidi na na. Huwag nang laba. Laba ko ripo mo na na. Mga abot sa kaplanggana. Mga abot sa doon ang laba ito. Wala gid na din galay. Di mo karas galay mang laba. Panagsara ang laba na nila ha. Ako ikaw na nangangos na. Ah hinay na laman. Nahin na laman na. Pabijaan mo na. Nati. Pagwanta na Adyo pod mag-unsa na laman na sila ng kanya ug mobidya ka nga. Ug may lain kasaligan. Karon ra man pud ng panahon na nga magsakripisyo kanila. Nakaingan na rin. Wow, kapag ako nasakit, hindi ba kapag silbihan? Awa na di silbi Hindi ni. mo na nakikitakin. Ikaw na may nabilin. Ang ba may dyan? Hindi ko kagwanta nila. Hindi, naagad ng panya. Naagad, tiya ba po basag na nalaman na po kag ikaw may masakit. Butang tawag, wagod, damoy mag-atiman ni mo, di. Mo nalaman kung kagaling ang paningkamot. Ikaw na po'y masakit, ang daway maatiman ni mo, pero malabo na mahitabo ka na pag-apoy ubang anak. Geo, bitaw ko, maghilak na usay. Ayo pa, di lang ta mag-guol-guol. Di, kay mo samot na tong problema og mag-guol ta. Ang ato ani nga og nay magpagkaon, mukhang tag naman tama aron mabusog ta bahala way sudan. Asin ra. Asin yan sa, loy iduk-duk sa asin. Labi, muukos na gawasan ken. Kunta, bawa, baka patong kilid ma. Piang, kaya nagkakotakot ko gamay. Agoy. Sus, nginun din Adyo ako. pud persaha. Tabi ito kong Carlo, kaya wasa mo apel. Apel ko, abis. Ingnan mo po ito mga kauban nga. Pahakot ko itong nede o sa akutanan. Pahakot ko, nahuman sa kaluwang. Pag uli pa, pagkagabi ikil ka di na mo kabakod. Sunod. Kilid ani, nanam din, nanam ka rin. Ipahakot mo kung nila itong humay, di. Ihakot ko, mo mga patumapi. Ang gihilot kong hildang porning, naulian ko. Kabuntag ni abis ko, balik. Kaya guwapo ko. Ang mananambaw na din ni Silva. Hilda na kahilot na. Isa kay kanang nay dian. Di ko mo picture lita kay video ni nga. Nara, kompleto na ag lamisa. Na ag cake, nakit ano. Pulin na naman sige. Burn out ng giatay. Lechon. Deday humba, di ko dik-dik. Anja pansit. Puto cheese. May bawa kung kinsa nagama ng puto cheese si Dilin. Nana? Nana manok? Na manok. Ibu dai. Iko suruh dai. What is Tudor ano yan? Wa lagi. Sipat-sipat o.
Ni apa to na ako ng bata nag suroy. Wa man mo ulis dolor. Tura sa pud ni. Kay taas na. Bye-bye. Mamaya na naman. Unsa na pud.